One TV Patrol. Sa detalye sa atong mga balita sa One TV Patrol, Usamis PNP nagpasidaan sa mga ginikanan nga adunay mga minor nga anak. Padayon ang pagpahinumdom sa kapulisan sa Dakbayan sa Usamis ngadto sa mga ginikanan nga mamahimong responsable sa ilang mga anak aron makalikay sa bisan unsang daotang bisyo. Kinibunga sa mga insidente sa curfew hour kundiin ang nalambigit mga minor de edad. Gikasubo sa pag-ayo sa Usamis PNP nga sa ulahing operasyon sa kapulisan batok sa illegal nga droga aduna usay duha ka mga minor nga nalambigit. Diin ang maong mga dalaga nahimong parokyano giadtong usa ka alias Lablab nga nasikop atol sa drug buy bust operation sa Karangan Lodge dili palang dugay. Tambag sa kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga dili tanang panahon pahinaykan ang mga anak nga maglaag o kung maglaag kinahanglan gihapong i-monitor abisan maayo ang pagpananghid. Nagpahinumdom ang kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga aduna usay tulubagon ang ginikanan sa mga anak nga nalambigit sa mga salaod. So dito sila nagpat session sila dito while nagpat session napalitan nato daan sa atong surveyor. So pagpalit during pat session na gidasmaga nato mo tong atong maabtan dito is 5 sila ka buok appeal ang atong subject. So allegedly na ay duha ka minor but ato to siyang gisuta kung tinuod ba gyud. So nangayo tag dokumento nga pagpamatuod nga minor de edad tong duha. So naagi day duha ka babae nga minor de edad. Ang atong nakuha ato is more or less 5 grams nga ginadiling droga. So malagi sir sa amo sa PNP aside sa law enforcement nga operation nga gikandak sa ato ang PNP giawhag sad nato ang ato ang mga parents, mga ginikanan nga kung pwede sa ila ang mismong panimalayod they should impose discipline sir sa ila ang mga anak kay sa gingon lagi nato dili sila mapadulong sa anang illegal nga activities or involvement sa criminality kung pasagdaan lang nato sila. One TV Patrol.